Niya mo subiri nga gitunong la tong babae dong. Para kuno ni mo aw ni Ma'am Carmi pero akong gibasa niya may Mrs. Carmi Mercader and Mr. Ramil Mercader. Inyuhan ni. Dawata ko. Mrs. Carmi Mercader and Mr. Ramel Mercader. Paradise of the Orient cordially invites you to our grand opening on the 14th of March 2009. Please be fun. There will be wine tasting and live performance. Unya, dong. Mabalik sa ko sa kong trabaho dito sa Ilong ha. Sige, Yaya. Salamat. Okay, sige. Kisa may nang imbitar, anak? Ang bagong tag-iya sa KTV ni Tita Carmi? Lagmit. Kuya ko, babes, ha? Uy, siguro, buhat to ba ko? Naman. Maato lang good ka, babes. Paglingaw-lingaw sa panagsaoy, ay pagsigid mukmuk na sa iyong kwarto. Sige ka, ibuang kagdali, anak. Oh. Palihog na lang ko hatagan ni Mami B kung mabot siya. Oh, sure. Sure, babes. Pero basta baya, ha? Pauban na baya, git ko. Promise. Hoy, babes. Kamulay pagsabot ni Mami. Jo. Abi mo? Nakaingon ko nga, ikaw ba? Pakikisalig na ko. Ha? Ngano nakasulti ka man anak ba? Nakamatikod ka kung nimo no? Nga, nagsigi kag panglili na mo samtang nagmadyong mi. Si Carmi Mercader ang akong gitanaw, oy. Gitanaw ko ang iyang kinatibuk-an. Gisag-o ko ang tanang anggulo sa iyang pamayhon. Gipintal nako sa akong handurawan. Nga naman ko no? Gusto kong kasilagan ang tibuok niyang pagkatawbat. Jo, nagsugod na ta pagpamatngon kang Carmi. Hinahinayon ta sa pagpakamang sa yuta. Kana magbaso siya nga mudot hangtod sa iyang kalag. Uy, Oh, nga nga to apa, Bart? Leah! Oh, Judy! Dali, dali, dali! From. Dali, Bart! Sugato ta siya. Kaya, dali, sana, naot ta. Lolo! Lola! Leah, Leah! Huwag na lang ang tamong mga naog yun. Kami na lang tayo manakas sa taas. Hindi ka mas-slide, hindi ka mas-slide. Amin ko na din. Palitan ko sa Diyos. Ako po, syempre. Oh, Judy, mami mo pag-read na. Niya, asa naman? Kumusta naman mo? Kumusta na? Ma'am Judy, Oo. niya. Weekend, extend sa kuha kay dito ko kauyo niya akong gisulod alimong kayo. Ha? O, sige, Sige, alis sige, na. Lo, sa imong ipangutana, Oh, kumusta naman? wa na problem kay okay na mga stocks, kompleto na ang mga stocks sa Paradise of the Orient. As is lang una ang name sa KTV. Wa na lang namo usba aron wala na kayo daghang kuti sa pagpa-renew sa permit. Naara ninyo? Niya, kining... Kanusta ginusugdi ang operasyon? Sa Sabado na no, gipadad-anan namo ni Judy o invitation si Ma'am Carmi ug si Ramil. Dito ra na ako sa computer gihimo ang invitation lo. Gipahin carry lang ako para madali. Good! Sa ato pa, inigabot ni Carmi sa ila, iya rin tumabasa. Yes, lo. Maayo unta kun mo tambong gyud sila.
Maikog tas nakapalit sa atong KTV kung di ta motambong. Kuyog ko hati ta. Sure, Iha. Kamu lang si Pauline, mami. No, Ramil. Kinahanglan mo tambong ka. Special mention ang imong nga diri o, Mr. Ramil Mercader. Mo ang kinahanglan gyud tang manambong. Pero mami, I won't take no for an answer, Ramil. Lola, Lulo, kamusta ha? Tambong ba mo ini ka Sabado ha? O siguro dili ka masipyat na mutambong gini. Motambong gyud mi apo. Kay gusto sad kong mutan-aw nimo nga kanta. Giminaw nagagay ko nimo nga kanta ka. La, sa Sabado, makadungog ka na gyud pag-usab sa tingog ni Leia. So, nindot ay tingog nga akong apo. Kaayo Bart. Usa na sa ako ikapaniguro nimo. Uy, kanindot. Leah, sampol ko na ba? Sige na, kadiyot lang kayo. Sige dayon yes, sumpuli dayon. Sige. Sige na ba, Leah? Sige na. Sampol lang, good. Kapila lang. Sige. Sige. Lo, Lola, pwede sa Sabado na lang. Sa Sabado na lang po ninyo tanawa. Kano sampol lang bitaw na, bisag usa lang kastansa. Sige, sige. Gusto ka, na may component dire. Sa mga gusto ka mo gamit og microphone. Ay, ayun na lang, Lo. Sige, akapela na lang. Okay. Ako sa ipahinungod ninyo. Okay. Sige, kanabi kayo mati. Sige, kanabi, sige. Kana tindugan. Aksyon na. Sige. Bilang kung sa mesa, ay na sa mesa dia. Sige. Akala ko ikaw ay akin. Wow. Totoo sa aking paningin. Ngunit na ikaw ay akapin. Naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapangyarihan. Ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Action! Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Tinood na nindot ending mo. Pero di na mo action si Jun. Bayaran mo. Wapagali duyog ha? Jun, wapagali duyog. Masa nakundanay duyog. Lo, sa Sabado, Oh. makita na nimo ang performance ni Lovely Catwoman. Ha? Masa to? Lovely Catwoman? Yes, Lo. Mao ka na ang akong takuban. O gamiton ko gihapon ka ng takuban. Aron mamalig ang akong mga suki kaniadto sa KTV ni Carmen Mercader. May akong gusto nga mo sa Sabado na. Ang makita na nako si Lovely Catwoman nga ako na ding apo. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay
maoy gian